The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 2 Corinthians 5:17, therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. Old things are passed away. Behold, all things are become new. Verse 18 and 19 and 20 says, now then we are ambassadors for Christ, as though God did beseech you by us. We pray you in Christ's stead, be reconciled to God. Verse 21, for he hath made him to be sin for us who knew no sin, that we might be made the righteousness of God in him. Romans 5:1, therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Romans 5:8, but God commended his love toward us, in that while we were yet sinners, Christ died for us. James 4:4-6, ye adulterers and adulteresses, know ye not that the friendship of the world is enmity with God? Whosoever therefore will be a friend of the world is the enemy of God. Do ye think that the Scripture saith in vain, the Spirit that dwelleth in us lusteth to envy? But he giveth more grace. Wherefore he saith, God resisteth the proud, but giveth grace unto the humble. 1 Peter 2:24, he himself bore our sins in his own body on the cross, so that we might die to sins and live for righteousness. By his wounds you have been healed. Before we start our Bible study, gikinahanglan ang atong paghingalan, sugid sa tanan natong mga salang nahimo ning adlaw. Kini mahimo lamang babag sa atong pagbuhatong pagtuon sa puno sa Dios, kun dili nato kini isugid. 1 John 1:9 nagkanayon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Nawalan kanimo higala ang imong buhaton, dili ang sugid sa imong mga sala, kundi ang imong pagtuo kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong personal Dios ug manluwas as your personal Lord and Savior. Acts 16:31 na kanayon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Let us pray. Magampot o bala na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining among Bible study adlaw-adlaw. Kini umikan lamang sa God the Holy Spirit's teaching ministry. Salamat ni among Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Ubani kami karon, tudloy kami. Ipatinaw kanamo ang imong kamatuoran. Kintanan among ipasalamatan ng atong manluluwas nga si Ginoong Jesucristo. Amen. Well,
Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, mga higala, mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome na usab nining atong adlaw-adlaw pagtuon sa balaang pulong sa Dios. Karong adlaw aduna tay bag-o na usab nga pagtulunan. Og bago pa man tang nahuman ni atong pagtuon sa the only means of salvation. So kini may kalabutan sa ingnon ta Diyos nun nga pagpasaylo. Okay? So, the title of our study, therefore, is God's Pardon. Okay? Mo kini nga tunguluhan. Okay? Sa wailangan, atong sugdan kini. Are you ready? Okay. Now, ang ay mga bayani sa Biblia, inunta Bible heroes, nga inunta with a past, nga may giagian nga kagahapon nga ang uban dili maayo. Now, so di na pipila ka nabantog ng mga tao sa Biblia ang nakabuhat og inunta grabing mga krimen. Apan nangahimong mga bantugang magtutuo sa kasaysayan. Sa hamubo, ako kang suginlan bahin ini nila. Okay? Okay, unahon na to si Pablo. Ang apostol nga si Pablo, ang gipasaylo nga apostol. Now, si Apostol Pablo, eventually, nahimo nga magsusuwat sa daghang mga libro sa bagong tugon. Hinoon, dili sa iyo ang iyang pagsugod niini. Ang tinuod yung nga ni Pablo mo si Saulo, nga taga Tarsos. Ato siyang ikahibalag sa unang higayon diya sa libro sa mga buhat, Kapitulo 7, versikulo 58. Diin, iyang nasaksihan ang pagpatay ni Stephen in English, kinsa usa kadto siya sa mga nabantog nga katawhan sa pagtuo sa una nga mga adlaw sa simbahan, early stages of the church, o may unang martir nga Kristohanon. Niya nang higayuna, si Saulo misugod sa pagpasiugda og usa ka mainiton nga kampanya aron sa paglutos sa unang mga Kristohanon, the early Christians. Kinsa iyang gituhuan nga nagadaot og nakigbatok sa mga balaod ni Moises. Nagapaingon kadto si Saulo sa Damasco aron sa pagpanakop o pagpamatay sa mga Kristohanon sa dihang mipakita kaniya si Ginoong Jesucristo. Diha sa mga buhat 9:3 ngadto sa 5, mipanaw siya padong sa Damasco. Sa duol na siya sa syudad, sa kalit may kahayag gikan sa langit nga midan-ag libot kaniya. Natumba kini siya o nadungog niya ang tingog nga nag-ingon, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo man ako? Versikulo 5, kinsa ka ba Ginoo? Nangutana siya. Ang tingog miingon, ako si Jesus nga imong gilutos. Versikulo 6, apan bangon og lakaw ngadto sa syudad, ug didto sultihan ka kung unsay imong buhaton. Now, kadtong nadungog ni Saulo, nakausab sa iyang kinabuhi dayon. It changed his life forever. Niya nabuta kini si Saulo sa nakita niya nga atong Ginoong Jesucristo. Sa musunod nga tulo ka mga adlaw, wag yun siya bisag unsay gikaon ni Ginoo mula.
Nagsigi siya ampo nga mahibalik unta ang iyang pananaw. Kay nabuta malagi siya. Ang Dios mitubag sa pagampo ni Saulo o gipada niya si Ananias usa sa tinun-an nga nagapuyo dito sa duol nga dapit o gipada kini siya ngadto kang Saulo. Patinawan siya sa netabo o sa pagampo uban kaniya. Tuod man gipabalik sa Ginoo ang hustong pananaw ni Saulo, mga buhat 9:10 ngadto sa 19. Inay tangtangon kini siya sa Dios gumikan sa iyang gibuhat ngadto sa unang simbahan, early church. Gihantagan kini Saulo og hingpit nga pagpasaylo, full pardon. Hinoon gibali na karon ang lamisa. Tungod sa iyang pagkakabig ngadto sa Kristyanismo, gipahimutang na karon ang kontrata ngadto siyang kay basin og makabig niya ang uban ngadto nining bag-ong paagi sa pagkinabuhi. Mga buhat 9:23 ngadto sa 29. Apan si Pablo mipadayon lang yun sa pagbuhat sa ingon ug nahimo siyang labing bantugan sa tanang magtutudlo sa Biblia. Iya pa man ganing gisuwat sa kaulahiyang panahon kining mabulokong bersikulo nga makita ta diha sa Efeso 2:8-9 nga nag-ingon og kini popular kaayong bersikulo kay pinaagis pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kundi gasa sa Dios. Busa walay makapasigar mo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. So kana may tungod si Pablo kadtong atong isgutan. Karon mo tutang Moises. Okay? Ang Números kapitulo 12 bersikulo 3 nagasulti kanato nga si Moises mo'y labing mapaubsanong tao dinhi sa kalibutan. He was the most humble person here on earth. And yet, mo kini siyang susama nga Moises nga nakabuhat sa salang pagpatay. Hinumdum ka? Kaliwat kini si Moises sa pagkahudiyo. Kini siya mismo didto magapuyo sa Ehipto ingon nga gawas nun as a free man bisan tuod ginahimong mga ulipon ng iyang mga katawhan dito sa Ehipto. Usa ka adlaw ni ana nakasaksi gyud siya pipila ka mga ulipon nga mga Hudiyo nga gipangdagmal sa ilang mga magbibihag nga mga Ehiptohanon. Ang Exodo kapitulo 2 bersikulo 11 ug 12 nakanayon. Usa ka adlaw ni ana sa dako na si Moises. Miduaw siya sa iyang katawhan ug nakita niya nga gipugos sila sa pagpabuhat sa bugat nga trabaho. Unya nakita niyang usa ka Hebreo nga gikulata sa usa ka Ehiptohanon. Bilingi-lingi si Moises sa palibot niya ug sa dihang wa siya laing nakita, gipatay niya ang Ehiptohanon o gilubong niya sa bas. Kining maong mga bersikulo nagapakita nga si Moises mihimo og desisyon nga iyang patyon kadtong maong Ehiptohanon nga agalon sa mga ulipon. Usa kini ka klaro nga buhat sa gitawag sa in English og premeditated murder. Now, sa dihang nadiskubrihan ang krimen ni Moises, wa na siya laing mahimo kundi ang paglayas gikan sa Ehipto. Niadto kini siya sa yuta nga Midianhon, Números 2:15, mga 7 ka milya gikan sa Ehipto. Wa si Moises mosakay og tren, naglakaw lang kini siya og nagsakay og usa ka asno, mule
sa tibuok niyang pagbiyahe. Dinhi nining tungura nga siya nagapuyo, nga nagapahilayo in exile. Ngang iya rang ginabuhat mao ang pagbantay og mga karnero. Usa ka adlaw niya na, samtang nagatugway si Moises sa iyang mga karnero, misulti kaniya ang Dios. Ang Dios mipakita kaniya pinaagi og pormas usa ka nagdilaab nga kalayo taliwa sa sampinit in a form of a burning bush. Ug nagasulti kaniya nga pabalikon siya ngadto sa Ehipto aron nga siya ang manguo sa iyang mga katawhan, ang mga Hudiyo, sa pagpalingkawas niini nila gikas pagkaulipon. Exodo 3:1-14. Niya nang higayunas kinabuhi ni Moises, iyang gi-Google spent ang kapatan niya kakatuigan uban sa kahadlok ug pagkasadan nga nagkinabuhi dito sa langyaw ng yuta. Tingali nagadahong kadto si Moises nga hapit ni siyang kastiguhon tungod sa iyang nabuhat nga kapid-an nga kakatuigan ng milabay, kinsa may nahibaw unsa gyud din sa unahuna ni Moises apan makagarantiya ko kanimo nga gibati gyud niya ang kahadlok. Gibati gyud niya. Matod pa sa Exodo 3:7-10, versikulo 7, nagkanayon kini. Unya miingon ang Ginoo, nakita ko ang kalisdanan sa akong katawhan didto sa Ehipto, ug nadungog ko ang ilang pagpakitabang tungod sa pagdugdaog kanila sa ilang mga agalon. Versikulo 10, karon ipadala ko ikaw ngadto sa hari sa Ehipto aron pagkuha sa akong katawhan gikan sa Ehipto. Now, nasiguro kung wa si Moises maghinam-hinam nining iyang pagbalik ngadto sa Ehipto, nga diin nakabuhat siya krimen ditong dapita, apan ang Dios mi hupay-hupay kini niya pinagi sa pagsiguro kaniya nga dili na i-serve ang warrant of arrest alang sa pagsikop kaniya kung mubalik siya dito sa maong dapit. Ang Exodo 4:19 nagapahayag ni ining sunod. Miingon ang Ginoo kang Moises didto sa Midian, balik sa Ehipto, kaya nga matay na ang tanan nga buot mo patay kanimo. Tuod man, mituman si Moises sa pagbalik suma sa pahimangno, apan nasinati niya ang pagsupak sa diyang mihangyo siya nga pabuhian ng mga ulipon. Now, imo patingaling nainumduman katong hitabo nga nalatid sa balaang kasulatan bahin napulo ka mga peste o plagues nga gipahamtang sa Dios ngadto kang Faraon umikan sa pagdumili sa pagpalingkawas sa mga ulipon ng mga Hudiyo. Hinoon, ang maong mga peste nakatandog sa pagtagad ni Faraon. Ug mao nga iya kining gipamuyan. Apan samtang anam-anam na kini silang pangbiya, nausab naman hinuon ang iyang una-una. Ug iya naman hinuon kini silang gipanggukod. Paingon ngadto sa pulang dagat, Red Sea, nga diin siya ug ang iyang mga panon sa kasundawhan nangalumos samtang milatas si Moises ug mga Hudiyo nga libre in safety. Now, atol sa ilang pag-ikyas, tadla sa pulang dagat, ang mga Hudiyong nang ikyas, gipakaingon nila og mga matay sila. Apan si Moises, mihimog usa ka makapugwat nga proklamasyon nga gikutlo pa sa mga tao karong panahona sa higayon nga muatubang kini silang mga makuyaw nga paghasol sa pag-ingon og ayaw kamo kahadlok
pabilin sa inyong nahimutangan ug tan-awa sud-o nga ang buhaton sa Ginoo niining adlaw aron pagluwas kaninyo. Kanang mga Ehiptohanon dili na ninyo makita pag-usab. Exodo 14:13. So mao kadto ang kinabuhing Moises. Unya ugma atong hisgutan ang bahin ni David. So kini ang atong gipang hisgutan bahin ni adto lagi mga nabantog nga mga magtutuo, nabantog nga mga tao sa Biblia nga nakabuhat og grabing mga krimen. So ayaw sipyat sa pagsunod ni ugma nga atong paghisgutan ang kinabuhi ni David. Magampo ta. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo ni ining higayona sa among pagpakikamitay kanimo ug sa imong mga pulong. Salamat ni ining tanan nga grasya ug nga hinaot nga imo kaming dad-on dinhi ugma aron kami sa pagpadayon sa among spiritual momentum. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.